mamatay. Pulo na maho katuig ng uyab nimo nya. Wa man gyapon ko nimo sugta. So may kong buhaton. Alangan, bawal pa mo ko mag-uyab-uyab ato nga 10 anyos pa man ko nga ikaw 20. Ah, di ay. Pero dili na. Kasi gusto niyo mga 15 years old. Abi kay 30 na koron. Ay sagtingog, ay sagtingog. Ha? So akong gusto, unsa may akong angay buhaton para sugto na ko nimo. Tubag. Wala kay laing buhaton. Wala to na ko nimo. Usa may hulaton nako. Lain na pumpulo ka tuig. 20 na ka ako, 30 na. Usa may hulaton nako kanang mamatay na ko. Ha? Dili. Ayo. Akong gusto nga unsay akong angay buhaton para sugto na ko nimo. Di kay pahulaton pa ko nimo sige. Manigulang na lang ko ani. Pagpundo be. Sa pulo ka tuig ni magpagpanguyab nako nya. Wa makahinata gani isang piso. Saan ako pagsugot nimo bi nga murag di magi ko nimo love gani. Wa magi kay ka effort. Wala galay ko nimo palitig sanina. Panty. Bra, kablo ka na unsa akong panty dire? Kisi-kisi na. Ug kuan og gakrave kog atong fries o burger. Wa kay ko nimo palitig gani. Og usa pa katong nag-live tong Palawan Himalalod. Kablo kay kapila na ko to gi-share. Ha? Ikatulo para lang makita nimo. Ako sa. Offline ko 24 hours. Paglantaw na ako sa gi-share, ha? Paglantaw na ako, replay na lang. Sold out na to ng alahas, sold out. Ha? Kasabot ka? Pero imo akong sugton, ha? Kaya na ako nang ihatag tanan nimo within just 1 day. Ha? Ug sugton lang ko nimo. We, sure oy, di nga. Kaya na ko nang buhaton. Kung sugton ko nimo. Adel Japon ko mo sugot. Pero, it's a prank. Asi gol-gol. Di kita na. Kisugot man ko nimo, ako nang pangitaw ng imong mga gusto. Kulata lang ko diri ha. Moadto na ko. Oo nga, pangdiko. Asam ko kwartahan ni ron, animal. Mga ko bulawan ay dire. Wala. Animal gini ron. Wala ko'y kwartahan eh. Tao na ako ni. Kini kwartahan ni kay gwapo kay motor. Karon ka na ako. Karon kwarta ni. Oh, kinsa na? Langga, naro ko si gawas. Pwede na ko masalod. Ay, sige, sunudan lang ga. Babitaw si Papa. Okay. Lingkod lang ko ari ha. Ali sa diri lang ga kay nakoy sorpresa nimo. Yun sa mga lang ga. Ay, lingkod. So kato imong mga gipang pangita gaya. Ako na tong nakuha. Ay, sure, oy. Sa mani? Imuan na. Imong Sure, oy. imong relo ang gipangayo. Kaya, oy. Paabot dahan kay ni. Ako ning gihagwan ganay pangita kay Saan nga rilo? Gcash? gusto ko Gcash na. Gcash ni? Gusto ko malipay akong langga. Dapat ning ginabot nga bracelet uy matang-tang pa. Ay, wow, gold, oh. Wow, Ito. lagi ni. Black pearl. Black pearl. Ta kani. Wow. Asa daw, be? Imo ni tanan. Kanang shades imo sa nang shades. Sure, oy, nga imo, ha? Sure ka, kuha ni tanan?
iPhone 15 Pro Max fully paid. Duha na ka buot. Thank you kayo, Han. Alit na. Tapi sa pa chill. Money. Pila man eh. Mana asa ni man ting ang importante kung nahatag nimo. Anong singot kay ka? Sa kagikan. Hag ko pa hag. Ay. Tesa, anong singot ka sa kagikan? Siyempre, nangitag trabaho para makapalit ko may ngana. Di ba? Yung kunimo, us kaadlaw ra na ako na. Di nahatag na ako nimo. O, di ba? O sige, sige. Hag ko hag. Saman, kinahanglan kag water o O, sa tubig sa tubig. water? Mag-iuhaw ko, ikapoy ko trabaho. Ari, Sige, butar na ari. Pantay kay nahulog na gol. Para sa diri ha. Sige. Ay, salamat to, kasakti. Uy, giuli ram lagi ni. Nak, biya nak. Nak. Ay sa pa. Oh, ingon sa diri oh. Ay. Salamat lang ga. Ay sa kay nasi papa karon kay pailay na tikang papa ha. Ay, Sige, isa sige, ka. sige, sige. Uy pa, no sama ka. Nagano? Hugaw kay ka. Naara lagi dira tong motor. Oh, abi na ko ikay ga drive na papa. Ate, gitulis ko. Ha? Asa ka dapat kitulis? Natulis. Nulis sa bawa ni Mala. Di goro na. Naam lagi tao dia, nak. Ay, ako ning uyab pa. Wala ikaw rin amahan di ay. Tao makagaingon god. Ay, nagilanay na mo nangga. Tao na ako nga di pagkailang nga mo man yung gatulis na ako. Uy! Uy, ka man do. Undagin na ninyo. Undagin na. Uy, undagin na.